Indigenous Peoples Day gisa ulog atol sa 19th Flomlock Festival sa Polomolok South, Cotabato. 8 ka mga barangay sa lungsod nagtigi sa cultural dance competition. Ano ang report ni Abby Caballero? Suot ang ilang tradisyonal nga mga sinina, nagpasundayag sa ilang sayaw ang 8 ka grupo sa mga lumad atol sa cultural dance competition sa Indigenous Peoples Day sa Polomolok South, Cotabato. Dunay grupo nga nagpakita sa pipila ka hagit nga ilang nasinatian, sama na lang sa paghinigugmaay kaniadto sa lumad ug Kristiyano. Apan sa paglabay sa panahon nahimo na lang kining normal kanila, hilabi pa nga daghan na sa mga lumad ang nakaminyo ug Kristiyano. Duna subgrupo nga gipakita ang ilang suporta sa pagbakuna batok COVID-19 sa katawhan, pinaagi ni ining ilang performance. Matud pa ang pagpahigayon og IP Day usa ka mahinungdanong aktibidad nga naninguha nga mapreserba ug mapadayon ang kultura ug tradisyon sa mga lumad luyo sa modernong panahon. Atong ibutang sa tunguna-una kung unsa gyud gikan pa sa una. Sa aton mga tradisyon o kultura nato, dili nato'y kalimtan. Bagtos gina-promote nato gini. Sumala sa Indigenous People Mandatory Representative sa lungsod, 15 sa 23 ka barangay ang dunay daghang residenteng lumad. Nang hinaot kini nga sa tabang sab sa mga lider sa mga tribo, mapadayon ang ilang paghiusa. Ay halo din dito na Manubo at Tibuli, kaya nakita ko dito Tri-People kasi masaya kami at saka sumusunod kami sa tamang batas. Samtang gikalipay sa mga lumad nga gihatagan gayud sila og higayon nga ipasigarbo ang ilang kultura ug talento dungan sa selebrasyon sa 19th Flomlock Festival. Nagpasalamat jud mi na naabot mi na naagid ning activity na ipakita na mo ang kagwapahan ug sa ato ang culture na kita di ay mayaman sa ing-ani na kinaiya. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.